kana bitaw mga idol, kana bitaw na ay bahad bitaw. Murag mahibong ka nganong i-appeal ka nila silang kalagot na ibahad nimo nga muna ug moagi ka dihang lugar ila kaatangan lisod naon ba nga kay labot sa ilahang kasuko i-appeal ka na nakapait sa mga taong wala na gyud sila lang panghunahuna bitaw. Damay kanila ura ka nagkuan sa maong butang, ura ka nagpalit tapos ingnon ka nga asa raman og moagi na diha kay tangan ko na pagkrang hagit sa imong bitong ginabuhi nga mahagit pug ka kay nanaon ka nga atangan ka lisod nga wala kay sa nga atangan ka nga wala kay sa nga igong rason sa rason nimo parte lang anang butanga nga gusto nilang kuha og balik mao lagi ilaha daw. Damay ka nga wala kay labot siguro ka gitanyagan siguro ka mapalit para imong magamit pero ang ending di ay na ibahad na tangan ug moagi. Paitang kinabuhi ang mga idol.